Maayong gabi, Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. Sa ngalan sa hiniusang kusog sa Department of Communications, Linguistics and Literature nga gipangunahan ni Dr. Sanley Gadur. Mayong gabi. Inyong kauban karon si Rhea kaya siya si Bal ug ang akong partner nga si Maria Consuelo Pasilan. mga magtutungha sa BA Communications Media Program sa University of San Carlos ug mga sakop sa USC Broadcasters Club. Ang atong episode karon may tungod sa El Nino ug sa huwaw nga nakaapekto sa atong water supply. Labi na sa unsa atong maandam o mabuhat sa wala pa sa panahon sa ug human sa kining panghitabo. Apan sa dili pa nato ni istoryahon. Ato sang paminawot mga piniling balita karong semana. Ug ania ang piniling balita sa simana. Giawha sa usa ka eksperto sa literatura ang mga kabatanunan nga mubasa sa mga gama sa mga lokal nga manunuwat inay nga magsigig yampunggad sa mga sinulat sa tagagawas. Gihimo ang paghuwag ni Dr. Soledad Reyes, Professor Emeritus sa Ateneo de Manila University, nga miyanhi sa University of San Carlos sa padayon nga pagsaulog sa tunghan sa National Literature Month. Si Dr. Reyes giila nga labing eksperto nga kritiko sa mga gama sa manunuwat na nga si Lazaro Francisco nga misuwat og dili mo menos 12 ka mga nobela sa pinulungan Filipino. Pipila sa iyang mga sinulat ni Francisco mao ang Ilaw sa Hilaga niadtong 1946, ang Sugat sa Alaala niadtong 1950, ang Maganda pa ang Daigdig niadtong 1955, ang Daluyong niadtong 1962 ug uban pa. Matud pang Dr. Reyes, ang yan tun-an sa mga sumisibol nga manunuwat ang mga gama kaniadtok aron ilang masugdan ang tiunay nga diwa sa pagka-Filipino. Samtang may circumstantial evidence na ang kapulisan sa Danau sa kaso nila Batok sa gwardiya ang gipasang lapan mipatay og 14 anyos nga batang babae. Kini human na recover sa kapulisan dito kung diing gipatay sa Tessa Marie Yagay ang usa ka jacket. Ang jacket giingon susama og dagway sa gisubol sa gwardiya nga si Jessie Modekilo. Dihang na-record niya sa CCTV camera nga mimbiya sa iyang poste o sa yuniadtong Sabado sa buntag. Ang biktima miyangkon og 23 kasama dinunggab og 12 kasama tining basan sumala sa autopsy ni Dr. Benjamin Lara sa PNP Crime Laboratory. Sa laing usab nga kaso, wala pa gihapon matubag karon kinsa gyud ang responsable sa linaog nga pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini human mitumaw ang ikaduhang suspetsado sa krimen, si Renato Payupan Lines. Giingon miyangkon sa salud samtang na ubos sa kustodiya sa kapulisan. Mahinumduman nga una nang mipasaka og kaso ang National Bureau of Investigation sa lain nga suspetsado. Ang 16 anyos nga kanhing uyab sa biktima. Mahinumduman usab nga dunay milyon-milyon nga reward money nga natigom na alagang kasalubaran sa kaso. Sa lain paghihapon nga report, duha ang patay og duha sab ang samaran sa pagpamusil sulod sa usa ka kapehan sa Dalan Ramos. Wala pa'y kilometro og
gilayon gikan sa Ramos Police Station. Ang mga namatay giila nga si Michael Hermoso, usa sa mga tag-iya og kasamtangang barista sa coffee shop, og si Katie Ramos, usa ka graduating nga communication student sa University of the Philippines nga nagtrabaho sa dito. Si Ramos sakop sa College Editors Guild of the Philippines og gikatakdang mupasok karong umabot Hunyo. Ang samaran giila sab nga sila Hermon Amada og Sherwin Rivera. Sa sports, dunay subugon sulod sa hugpong nga gipadala sa Pilipinas aron busang ka sa Southeast Asian Karate Deo Federation Championships sa Thailand karong semana. Si James De Los Santos masaligon nga mulampos sa indigay bisan pa sa mahiguman ni ining niadtong miaging tuig susama nga torneo. Dunay 16 pakalaing atleta nga muduwa sab sa lain-laing nga events sulod sa competition. Along sa bulawanong tunog, mga balitang nakuha uban si Dave Yunting, kini si Margo Millares. Thank you very much, Margo, sa paghatod sa imong news item. Disclaimer lang, kung kibaw ko ka bantay man mo no, galisod si Margo basa ganina sa news item nato. Taga Las Piñas ni siya, so good job, Margo. Ang iyang native language is Tagalog, so good effort, no? Good Daghan effort. ka nga Thank you. news items iyang gi-read. Even for me nga native Cebuano speaker, lisod na to ang mga language, ang terms, di ba? O mga pulong nato, ubang pulong ato ko kasabot jud, pero tungod sa pagbasa jud sa whole na wag sabot pud ta ba. So una nimong news item kay katong Cebu Reads Lazaro Francisco, no, na naitabo gahapon sa Gansing Winkle Hall diri sa University of San Carlos Downtown Campus. Yes. Nakakadto no, naka-attend ka. Nakaadto ko. Unsa may naitabo ato be? So sa una, yung mga panel of speakers, nag-discuss sila ng mga gawa ni Lazaro Francisco, katulad ng ilaw sa Hilaga. So, nag-discuss sila ng mga books niya. Mm. So ang hinungdan ko ngano ni gisra ginibuhat ning event kay karong nga Abril kuan man siya no kanang National Literature Month kung asa gi sa ulugan nato atong mga panitikan sa nasud nya usaan ni sa Lazaro Francisco nakabuhat tag mga 12 novels no. So through this event, more atong gisaulog ang importance of literature in our country, diba? So in our own way, sa University of San Carlos, we held this event so that we can give recognition to our Cebuano literature artists, diba? Kay sa ato bang mga literaryong arte o tradisyon ana natong gipakita atong identity as Filipinos. Yes, and current diba changing modern times, atong language is also evolving, so it's important nga we can look back at it and atong i-acknowledge ang unsa jud ni siya ka-complex, ka-deep ang ato ang Cebuano culture, Cebuano language, di ba, Rhea? Kay sa pagbasa sa atong mga literatura sa una makabapod ta sa stories atong mga ancestors no. Yes. So ikaduha nimong news item Margon sa ganito Ang pagpatay sa 14 anyos nga bata, babae, Oo, sa yes. nga suspect daw kay katong gwardya. Oo. Unsa may mamasulti ani Marco? O ikaw Maria. Ay kanang para nako no sama sa katong usa pa jud ka news article katong pagpamusil sa The Good Cup unsa to siya nga coffee shop? The Good Cup. Good Cup Coffee. Good Cup Coffee kay murag daghan na jud kay tag mga killings nga nahitabo within the city lang, and to me it's alarming kay sa Ramos ra gud to nahitabo ang other shooting incident, and plus na pa jud dunggab katong imuhang gi-mention nga report. And to me it's alarming kay murag kani siya these crimes nga mga nahitabo is duol ra siya sa atong mga puy-anan. Wala jud siya kanang selected nga place or kung asa siya concentrated, like it can happen anywhere, it can happen to you. So it's really important nga karon nga time is
magbantay gid ta. You have to And, be vigilant. yeah. Dili ta kanang magkumpiyansa. Labaw Bitaw. na kung pag inusara ka tano o kanang lakaw or Oo. maglaglaag ka kita ba mga youth ganana ba ta maglaglaag. Mao jud. So dapat na jud kay kauban or Mm. you know, don't stay up too late siguro, or if you have to kay you be careful lang jud. Oo nya. Kato si Katie Ramos usa sa mga napusilan kay usara ba ka fellow communication student niya. Oh. Wala. Taga Kuan daw Bitaw. taga UP Even niya. now, dagang kay ko nakita nga outrage from social media sa kini nga panghitabo, no, because she comes from UP, and even ang atong usa ka victim is a barista Mm-mm. who was about to compete. Sa Boston. Ah, Sa yeah. Boston mo. So very sayang, these people who are full of potential, two young people who are victims, and then we'll see unsa ni siya, unsa irason kay more under investigation pa man ni siya ang kaso, no. Pero very sayang yun more these people nga na biktima gyud sila plus na Labaw pay. to si Ramos mo pasor ba unta karong Oh, Hunyo. bitaw. Yes. Sayang. Og sa sports nga usa ka sige to Margo kanang usa ka lalaki isangka sa Southeast Asian Karate-Do Federation Championship sa Thailand karong semana. Oh, yes. Pila to sila ka mga kuan, mga isang Yung mga athletes na sa Pilipinas na pupunta sa Thailand is 15 sila kabok. 16 sila kabok. Tas si James De Los Santos ang sasabak sa Caratadeo. Okay, so balik na sa ato ang issue karon gabi El Nino. So nakakuan naman ta siyang epekto karon no sa kauga sa Utah. So naglisod ang mga mag-uuma og kanang tanom sila mga humay or sa uba pang mga produkto og labi na ag kanang ubang pong mga farmers nato nagkanang tungod lagi sa gamay ra lang ani nga mga produkto nag-shift kanang nagkuan sila karon as nag-working as vendors para lang makakuha jog sup kanang income sa ilang pamilya. Dili lang sa datong mga farmers no ang mapiktuhan aning El Nino, kundi pud ang atong mga street vendors, ang mga atong mga kaigsuonan diya nga namaligya sa dalan o kanato mga habal-habal drivers nga kibaw man gyud ta nga sila ginang kanang exposed gyud sa kainit mo na nga usa sad sila sa mapiktuhan gyud sa kanang fenomeno nga atong gisinati nga El Nino. Mga ka-Ferza, kauban dahil nato karon ang usa ka magtutungha pod sa University of San Carlos o kauban namo sa USC Broadcasters Club, si Eman Suarez. Mayong Hi, gabi Eman. mga ka-Ferza, mayong gabi. So balik si magisulti iman kanang mga street vendors ana ang mga farmers Oo. karon no. So makuan dyan sa init, Tinod. Sila man ng mga tao nga mo mohatag gyud og kanang kuan gyud sa atong kanang bugas ba mo ani sila man gyud ang mga mag-aani sa ato ang kanang ato mga farmers nya. Kibaw biya gyud ta nga ang ato mga farmers diri kay dili gyud kayo inana ka protected ang ilang kanang pangsulob na dili gyud sa inana ka equip ba o na nga sila gyud ang usa sa mapiktuhan niya. Nasa uban ng mga farmers nga sila say mismo mo sell sa ilang, for example sa mga kamaisan kasi sila yung mga na sila say mismo mangunay og kanang pamaligyaan na mo na nga dubli gyud ilang kayod, sila pay ni ani, sila poy ni kanang namaligya mo na nga sila gyud ang madublihan og magrabihan sa kuan sa init sa El Nino. Og i-correct lang po nako sa imbis nga gamay ra ang ilang maani, wala jud sila matanom nga mga produkto tungod lagi sa kauga sa yuta. Labi na kanang kung naamay ulan, kariyot kasi nya dili ra kay enough sa ilang palayan. Nag-1 biya to last week no, Oo. pero di siya inana gyud kadugay nga uwan Bitaw. o muinit gid siya gihapon maski nay-uwan may na lang kay naka-uwan gid ato last week kay ni karon gabi na gid inita no o gana jud kaayo. Padong na to diri sa Oo. station rin ano, murag grabe daghan kitag na sinati nga murag grabe init na gyud ang panahon. Labi na kay itong nagsakay ko kanang jeep ganina na ako side jud nga asa yung perting kainita. Mao jud so sa atong mga tigpaminaw karon kanang take necessary precaution kanang andam na mag mga payong, sunscreen, kung sige kinahanglan tinuod. ninyo kay Always init na jud. water. Oo. O gawas pa sa atong agrikultura napiktuhan po atong water supply. So Sa tungod pud ana na. wala ka tanom Huwaw na, huwaw. wala say kapital mo bayad mo palit og mga pagkaon nila. Mm. So amo nagalisod sila karon. Nagi Ang areas nga critically affected no kay atong mga kabukiran mo na atong kanagit mga sila. mag-uuma jud ang usa sa sector nga grabe jud kay sila naapektuhan sa El Nino, but apart from that even urban areas even kita diri nga
medyo safe pa siguro atong water supply compared sa others nga state of calamity na, pero at the same time feel gid na to unsa na gid siya kainit nga murag health wise dili sa siya maayo, no. Dili kita maghulat nga mahutdan tag water supply mo na Oo. nga mintras sayo pa maginahinay na gyud ta og pagpangandam ba mo na nga dili gid nato usik-usikan atong tubig mo na nga ug natay sobra nga tubig metan kanang atong mga kanang ilabhan pwede man na atong ipangbanlas igamit ato i-reduce reuse magamit yung 3 hours diri mo na nga dili na ta magusik-usik og gamit sa tubig kinay uban tawo wala gi kanang water supply ba mo na nga blessed ta nga naa jud tay kanang kwan pa sa tubig mo na nga ato mintras sayo pa di pa kayo ang kwan ng El Nino karon maghinahini na gitag pagpangandam sa atong kwan tubig. Yeah, Kita kuya ra ba magusik-usik. kay murag naman ay friendly rivalry between Manileños and Cebuanos on social media, di ba, kaya ang una na apektuhan sa El Nino kay ang Manila man. Manila. Mm. So mo bawsa na mga taga Cebu mo na sila nga ay naman may tubig kamuwa. Pero ang tinuod karon no asa ang Cebu na apektuhan na sa El Nino. So naginahinay na gyud nga murag ang nasud ang nation of the Philippines is experiencing the effects of El Nino. Yeah, ang tubig biya gyud no usab gyud siya sa pinaka-importante gyud nga gamit gyud ba nga ang tubig di biya gyud ta kalihok-lihok no sa atong tagsang panimalay kung walay tubig. Oo, Kay mo water na supply ba? dili ka kaluto. Unsa may gamitong panghugas o kanang isabaw nimo? Kilis pa lang daan di na kakaluto. Ipanghugas nimo unsa may gamiton panghugas? Tubig gihapon di ba? Panglimpyo sa balay. Unsa may gamiton? Tubig mo na nga importante gid kayo tubig. Bahala na siguro guway kuryente sa amo no. Basta importante na lang gid tubig. Mo na nga daghan gid og maapektuhan sa pagwala sa tubig wa mga water supply dili lang kay atong mga kanang farmer habal-habal ato pud economic ang atong economic ba maapektuhan sa nang mga bugas mo na mo mahal sad gid siya o labi na kuan. Okay, so balik sa atong katuyan sa atong episode karon. Ipalong pa nato ang atong pagsabot sa El Nino balik ta grade 3 or grade 4 niyo, no? So maminaw ta sa research report may tungod ni ini. Gisinati karon sa nasod ang lakaw sa panahon nga gitawag og El Nino. Ang epekto niini labing na sinati sa Occidental ug Oriental Mindoro, Palawan, Ilocos Sur ug La Union. Matud pa ni Engineer Alfredo Kiblat Jr., ang officer in charge sa Pag-asa Visayas, El Nino is a atmospheric and oceanographic, so kadagatan o atmosfera na phenomena associated with devastating floods and also drought. Floods in the eastern and central Pacific portion, particularly Southern America or America portion. Floods, more rains. But the effect in the Philippines, in the western portion of the Pacific, it's drought or insufficient amount of rain. Now it happened because of the abnormal heating of the sea surface of the eastern and central Pacific. So based on the definition, ang El Nino originates from the eastern central Pacific Ocean. So, katultul naman tag Pacific Ocean, if you divide it into a cross, there is a eastern portion, central portion, and there is a western portion. Philippines belongs to the western portion of the Pacific. So, abnormal heating. Nisaka ang temperatura sa sentro o silangang bahin sa Pacific. Bandang Ecuador or kining Brazil area. So, why it happens? Once there is an abnormal heating sa temperatura sa kadagatan, there will be a change of the weather pattern. Change of temperature, change of pressure. ang El Nino nagdala og init nga panahon ug kawad-on sa ulan ug naghatag og kalisod sa mga katawhan. Of course, El Nino, the effect in the Philippines is insufficient amount of rain. Why? Because water is life. So, everything will follow. Pamugamay ato ang tanggap ng ulan. There will be a reduction or lowering of water level, groundwater level, and there is a possibility of intrusion of salt water from the sea. Of course, mangliki ang yuta, it will crack. Kuan, the farmers will be affected. Pest, magdaghan ang peste. Gibantayan karon sa Pag-asa ang El Nino Southern Oscillation o ENSO nga maoy magsilbing timaan kung maigo ba sa usa ka lugar ang El Nino. When focusing on the southern insulation, you have the equator here. The southern portion is the reference for determining of El Nino. The variation, the oscillation of the temperature, wind, and cloudiness will determine kung doon na ba El Nino. So there is a criteria to determine kung magka-El Nino or di. We will forecast it based on our data, based on what I have said. The oscillation of the
southern portion of the globe. Dili talagsaon na panghitabo nga El Nino kay nagbalik-balik na kini sa Pilipinas. Ang katapusang pag-abot sa Huwao ni adtong 2016 nga mihatag og danyos nga molabat sa 80.5 milyones dolyares sa mga nangamatay nga tanom ug umahan ug alkansi sa pagtigayon. To give an information sa El Nino to the public accurately 100%, you cannot achieve that. That remains a nightmare of any scientist, meteorologist. Nagpabilin ng masamang damgo. Kay El Nino is not a daily occurrence. It's a recurring, but wala kay pattern. Sa una, every 4 years karon nagkadaghan. Pero the data that we gathered is not enough to support for a 100% accurate. And in fact, besides, wala na may 100% accurate information. So, this El Nino, we are experiencing now, gi-announce na namo as early as November last year na there is a possibility because the trend of the increase of the sea surface temperature anomaly and the pressure nakita. Okay, so warning, sa layo pa, warning, reactive from Pag-asa. So, the government, the LGUs, the concerned farmers should act accordingly, proactive. Matod pa ni Engineer Kiblat, padayon ang ilang pagpahibalo sa El Nino aron nga mas makaplano ang kagamhanan o katawhan. Help in your own way, little way, help save water. Optimize your daily consumption of water. Do not waste water. And it doesn't mean nga during El Nino, no rain at all. So during rain, save it. Okay? Now there are many ways to save. Toothbrush ka, very simple. Kung nag-toothbrush ka, ipag nga ang gripo. Una na kung mag-wash ka. Mahuhugas ka kamot. Nagsabon ka pa nga sa ang gripo. I-wash mauna pa andara. Very simple. Okay, leaks sa inyong bahay. Be vigilant. Man, doon leak. Immediately, ipa-repair. Para na ito mausik ang tubig. And of course, during hot season, kay mo epekto, okay, be careful. Ang temperatura will start to rise at 9 a.m. and will reach its maximum between 12 to 3 p.m. Now, do not expose yourselves beyond 20 minutes. Lalo summer, ligo kag dagat, it will harm you. And even it will cause, bisa bata mo, cause heat stroke, heat stress. Okay? As much as possible, pag dili ka during hot and dry weather, as much as possible, do not go out. Kung di naman, importante, stay indoor. Inom mo dagang tubig. Kung di iyo kalikayan, adto mo, kaya doon mo yung happenings. Events baron, outdoor, sulog ka o light weight nga dress and light color. Reflectant ang light colors. And drink plenty of water. And of course, do not eat full meal. Yung brain, mubuwad ka sa init. It will increase your metabolic heat. Delikado. And eat frequently. Dili busog. Okay? And of course, help save water. Maogi na. Water is life. Alang sa bulawanong tunob, kini si Nico Cabrera, uban ni Jerem Pabutoy ug Dave Yunting sa USC Broadcasters Club. Okay, salamat Nico and Dave Daniel Yunting for the research material ninyong gihatag. So makaibalo pa ato pa ning i-discuss ni atong kaning El Nino, no? Sama sa kanang sitwasyon dala ni ini sa atong komunidad. Pero ato pa niya itong i-discuss pag human sa atong commercial break. Ulawanong tunog aniana, ulawanong tunog paminawon ta. Og mibalik na ta sa ato ang programa karon. So sa mga gusto nga makakita sa dagway na mo diri sa newsroom, aduna tay Facebook live stream. Tune in to facebook.com/DYRF Radio. Ug sa mga gusto pod mutawag aron mangutana sa atong guest or mga tawag suggestion, kanang naa sila Janmar Jr. Aguha, Lara Eviota, aron modawas yung tawag. Tawag lang sa 0926-711-6773. Akong balikon. 0926-711-6773. Ug sa landline 253-8846, 253-8846, or 415-9323. Again, 415-9323. Ug anduna po tay live stream. Live stream sa tune in lang sa dyrf1215.weebly.com. Og naaduna po tay libre nga app
ma-download na ninyo sa Google Play o sa Apple App Store, DYRF 1215. So kauban na to karon siya ang maghatag sa sitwasyon kung unsa ang epekto sa huwaw nga usa ka resulta sa El Nino sa atong komunidad. Kauban na to si Charmaine Rodriguez Cara, ang Community Relations and External Affairs Manager sa Metropolitan Cebu Water District. Mayong gabi, ma'am. May gabi, Salamat Rhea. sa pagtungha, Ug sa tanan ma'am. natong listeners. Oh, unsa may masulti nimo sa among research material, ma'am? May tungod sa unsa ng El Nino, ang epekto niini. Yes, again, sakto dito si Engineer Kiblat, no? So this is a recurring phenomenon. Dili ni siya bago, especially karon sa Central Visayas. Almost every year na ta naka-experience sa El Nino phenomenon. So consequently, naagid siya effect sa ato ang water supply, and dako kay siya, nakasamot siya sa atong problema sa atong shortage, no, sa water supply nato sa Metro Cebu. So, dako makag-epekto ni ma'am. Pwede may further explain, ma'am? Okay, ang pinaka grabe nga El Nino nga atong na-experience was in 2015. So just to illustrate, that was 4 years ago. Until now, naapatay mga wells, no, or mga sources sa ato ang tubig nga wala pa naka-recover fully. This resulted in increase or a number of areas nga wala na ta nanawat og new customers. Meaning, whether household ka or nagtukod ka og bag-o nga residence, subdivision ka, condominium ka, mall, hotel, nga mutukod ka og establishment or building anang lugara, dili na ta kadawat nimo kay suspended na siya nga area, meaning na siya inadequate supply of water. So dili na mi ganahan mo further burden our existing customers by accepting new connections. So inana ka grabe na siya economic ug social nga impact sa Metro Cebu. Okay. So, unsa man nga mga lugar ang grabe yung kayong naapektuhan sa water shortage, ma'am? We have identified about 44 areas ni siya in Metro Cebu. So ang uban ani entire barangay, ang uban ani portions, no, of a barangay. So kasagaran ani noon elevated areas or kanang atong gitawag og kanang mga uphill, no, portion sa Metro Cebu. So for example, here in Cebu City, areas like portions of Apas and Lahog. So kana you can just imagine grabe jud na ang development sa area. So unsa may adjacent diha nga mga grabe kay economic activity, so IT park ug ang kaning mga duol bitaw sa kampo or kaning na I think kailaman mo ani kay mga batan-on man mo kanang manggahan, no, kana diha nga area. So these areas wala na tananawat og new customers. This is an example of that. Pud mo. So kaning El Nino, ma'am, dili ra jud niya bad weather, no, kay apil na diri ang kinabuhi sa tao, labi na sa kadaot nga dalaan ni sa agrikultura nato, tong fisheries, water resources ug livestock. Unsay masulti ninyo ana, ma'am? Yes, ang normally manggod ang moingon ta og financial or economic impact sa El Nino, the Department of Agriculture measures the damage to crops or kanang crops nga wala na harvest, no, tungod sa grabe nga dry spell. Unya, another is kaning epekto niya sa livestock. So naay mga livestock nga mga matay tungod sa kagrabe nga init. Now, doon na siya epekto sa, again, economic activity sa usa ka syudad or usa ka area. So inana nakagrabe ang epekto sa El Nino, although dili mi ka quantify niya sa monetary nga aspect, pero we can definitely tell you na agid siya epekto. Okay mo. So unsa inyong giandaman, ma'am, before pa ni grabe jud ang epekto sa huwaw, ma'am? Unsa inyong giandaman nga mga initiatives or mga na? Ang challenge sa Metropolitan Cebu Water District is finding new sources. If you notice ang news sa Manila, grabe man po dito ang dry spell. So ang sa Manila man gud, they only have one source, which is dams. So ang dams muna siya ang una gyud siya nga
maapektuhan sa dry spell because it nagdepend man siya sa uwan for recharge, no? So ma-refill ang dams tungod sa rain. Next is ang dam mangod open siya or surface water source, mura siyag pool or mura siyag lake, so susceptible siya sa man evaporation. So muna siya ang ma-illustrate nato nga muna nga kung surface water source or dam mauga gyud siya. In Metro Cebu, we only have one dam, and that is the Buhisan Dam. It only represents 4% no of our daily production. So it's a blessing in a way kay 4% ra ang mapektuhan. But with that 4%, nag-double time ta sa ato ang wells ngano man because during the summer months mo increase ang demand. So sa entire Metro Cebu, unsa man ang mahitabo, so we have tourists coming in sa atong mga hotels, our kanang beverage companies or mga companies nga nagproduce og juice, mga mainom, soft drinks, nagdouble na sila production because taas man kaayo ang demand. So muna siya ang unusual during the summer months. Taas kayo ang consumption sa water pero ni short ang supply. So muna siya samot siya because of the effect of the El Nino phenomenon. Ma'am, speaking of rain, ma'am, di ba, katong mga niaging adlaw na to karon is na may uwan-uwan, nakatabang ba ni siya bisa ginagmay ang kaninga uwan-uwan? Okay, sa akong experience, I've been with the water district for almost 9 years. So, I have siguro seen mga tulo na ka El Nino, no, nga grabe kaayo. It normally takes 2 months of above average rain. So 2 months na siya nga grabe jugay nga uwan-uwan nga almost every day nga bundak sa uwan, usa pa na maulian ang atong sources. Kato pa yung surface water. So ang atong wells, ang atong groundwater wells sa Metro Cebu which comprises 70% of our daily production or nagsalig ta 70% sa ato ang groundwater wells para sa atong demand for water, mo take na siya 6 months to 1 year o sa siya maulian. So, unsa man pag-cope na mo ani ma'am sa water shortage, ma'am? Unsa may messages ninyo? Sa akong nabasahan, like in the US, sa California nga mutoy grabe kaayo og kanang grabe jud sila experience sa drought. The government had to control no ang gamit sa tubig sa mga tao. So miingon ang government nga ang kada balay ingon ani ra ang i-consume nga water. So that is not true for us in Cebu. Diri magpa-car wash gihapon. Grabe kay ta mo usik pa og tubig. So normally unta in the summer months there should be no ato lang yung gihangyo atong mga customers, there should be a change in lifestyle or there should be some change in our habits sa paggamit og tubig. We can do something in our own little way or we can contribute no more para mulas ang ato ang supply until the rainy season comes. Salamat, Miss Cara. Ug kanang sa kuan ma'am kana ay Miss Cara kanang nakoy nabasahan ba nga ang MCWD nagdala og mga water tank sa barangay Sambag 1 ug 2 kay wala daw say agas 24 oras. Okay, ang mo ni siya nakasamot pa jud ni siya kasad because ang ato manggong gisaligan is ang ato ang Buhisan Dam karon for the supply in uptown Cebu City. So mo ni siya Fuente area, B. Rodriguez up to Sambag. So when the Buhisan Dam had zero production in March 26, no? Starting March 26, ni-increase pud ang demand sa adjacent area. So ang ato ang mga wells, we had to the supply of our wells in uptown area ato na siyang gibahin-bahin. So mo to finally katong last week ni report na gid atong mga customers in Sambag 1 and Sambag 2 nga wala na jud sila agas for 24 hours. That's why we had to deploy our water trucks. In fact, we continuous ni siya until today. Naghatod jud tag tubig sa katong mga customers nato. Pero dili tanan ha katurang
mga sudluno na gyud kaayo nga part no sa Sampag 1 ug Sampag 2. So, kuan ma'am, kanang discuss the coping and options for Metro Cebu and water shortage, ma'am. Sa mga specific ways sa mga murag para atong mga families nga maka-conserve sila og water until the rainy season. Nindot kay itong gisuggest ni Sir Al, no? Really to, dili man siya maingon nga zero rain, no? So, kapila man to nag-uwan, and then, if I may ask, how many of you tried to store rainwater? Kami dili mi mag-store og water. Ma'am. Okay, so, it was, ako naka-store ko og rainwater, and I was able to use it to water the plants, to flush. So kato siya, these are things nga wala pa gyud na siya sa mindset sa Cebuano or sa Metro Cebu water user. So ang naandan man gyud good sa atong users is 24/7 na aga. So again, starting in 2016, doon na 44 areas in Metro Cebu nga dili na 24/7 ilang aga. So if ikaw 24/7 imong agas karon, blessed na kay ka, no? And ang trabaho sa water district is to balance that supply. So what we're going to do is we're going to amo ng bahin-bahinon ang supply. So kung katong sa una 24 hours imong agas, mo down na lang to siya to 20 or 18 hours no karon. So it will force people really to use water wisely, to store water. Katong mga areas nga dili na 24/7 ilang agas, amo gyud silang giawhag to really store water nga magamit nila good for 24 hours. Good. Because right now, ma'am, kay wala pa siguro ni sa una-una sa mga tao ba nga na shortage nga, incoming shortage of water. Okay, limited ya ba ang tubig? Because even now, it's very convenient kay more 24 hours, dili pa ka maghuna-huna nga na aday shortage nga nahitabo na sa mga elevated areas, no? So, dili pa kayo siya very obvious diri sa ato ang area, pero there are families na very affected na as of now. So, para sa mga next cases of drought, miss, unsa na may kanang plano sa MCWD para Okay, ang long-term gyud nato nga solution is really to have additional supply. So, katug yung mga dagko gyud nga water projects for Metro Cebu. So, we are looking at a dam project in Mananga. So, this ang dam lang gyud is it's going to take mga 8 to 10 years to finish. So, that's about 7 years for the infrastructure or the construction of the dam itself, and mga 2 years na siya para i-fill up. So, inana siya kadugay. Dugay, wala. So, sa ato pa, ang problema unta nato sa water supply karon gisolusyonan na nato 10 years ago, which did not happen. And then another one is we're looking at desalinated water. So, pure na gyud siya nga seawater, i-process na to into fresh water. So, this will be, of course, this will not be cheap water, meaning it will cost more because of the technologies nga atong gamiton. This is more complex, no, nga technology. Oo. So, salamat sa imong input, Miss Cara. So, ganina kay bad ni baning kanang nihisgot kog huwaw nga Yes. pulong na Oo. tungod na. So, ato siya nang i-introduce na sa mag-explain sa unsa ning huwaw na natay binisayang pulong karong semana. Kini ang Pulong Binisaya karong hapuna. Maayong gabi, ang atong piniling pulong binisayang karong semana, huwaw. Ang huwaw o drought sa Ingles o tagtuyot sa Tagalog mo ay tawag sa dugay ng panahon ng walay uwan o kusog na kainit. Kini makahatag o dakong kasamok o perhisyo sa katawhan kay ang kainit maupahubas sa mga saba o atabay o mupatay sa mga uma. Sa Asya o uban pagbahin sa kalibutan, dunay magbalik-balik ng huwaw ng ginitawag og El Nino. Dakong dalihagan ngangong balik-balik ang epekto sa huwaw na mapangangdaman, unta kini kay nagbalik-balik ng lagi. Alang sa buluwanong dunom, kini si John Ward Jr. Aguha sa USC Broadcasters Club.
Salamat GR sa bagato di mo sa kanang pinisayang pulong karong semana. Daghan So, salamat, Ria. Disclaimer lang, taga Dubai ni si JR, so mao ni siya, pero it's a good thing na they came here. So Daghan kanina salamat. segment na to is for our non-Bisaya speakers nga nga Makakataon members. po sila pulong Oh, yes. Binisaya. So balik ta sa atong topic, ma'am. Kato bitang paghatod yung water tank sa mga pipila mga barangay sa atong napiktuan sa water shortage, ma'am. Yes. Na ako'y nabasahan ba nga gihimo punig higayon sa mga residente aron makabaligyag tubig, ma'am. Unsa man masultian na? Okay, ang kanimong ang prinsipyo mong or ang programa sa water district is to alleviate the difficult situation sa katong atong mga customers. So for those nga murag matawag nato nga ni abuso sa sitwasyon because libre man ni siya nga tubig, ato lang silang hangyo uno nga dili lang ta nila buhaton na because a lot of people need the water. So ato lang tang i-prioritize sa katong instead nga ila nang buhaton. Example na ay household nga walay makaalsa, maybe they can ask for a fee for the service but not to sell the water. Kay kanang imbes nga atos lang tabangon katong mga tawo nga way tubig ato na hinoong gimo kanang oportunidad para makakwarta. Yes. Okay. So ma'am, nag-mention ka ganiha nga ang pag-construct sa dam is medyo dugay-dugay pa ni siya, no? So wala ba mga immediate solutions nga ongoing karon para Okay, ang MCWD manggod, we are actually ang MCWD we are only supplying 43% of the demand. Pasabot kung ang panginahanglan nun sa Metro Cebu naa na sa 450,000 cubic meters per day, ang atong giproduce naara sa 238,000. So dako kaayo nga portion sa demand wala na hatag sa MCWD, but it doesn't mean nga kaning mga tawhana walay tubig. So they are buying from other suppliers or naa sila ilang kaugalingon nga well themselves. So naay subdivisions for example nga dili connected sa MCWD, kaya na sila ilang own nga supply. But in recent years niduol na sila sa MCWD, niingon na sila nga naglisod na sila og kuha og tubig sa ilang own nga sources and they would want MCWD to supply to them. So because of all of these things, even pag-start pa sa MCWD, wala jud ta ka-cover sa 100% sa demand. So because that's the reason, because people had other water supply or other sources. But karon we are more kanang forward looking ba nga naapsa na mangguna sa grabe kaayo nga development sa Metro Cebu. If you look at the skyline of Metro Cebu, makita jud non-stop ang construction activities, non-stop ang condo, non-stop ang mga malls, hotels. So all of these kanang mga structures nagkinahanglan ni siya og water. So that's why we're looking for additional sources from Compostela to Talisay, no? To entire Mactan Island nga atong gi-cover. So that's what we are doing, non-stop gyud ni siya nga mga activities na to. Muna siya ang pinaka short term nga solution if we can find sources or katong man na nag-iya og mga property nga nagtuo sila nga nay water supply, please call us 254-8434 local 0, no? You may call the GM or General Manager's office and inform us if you are willing to rent out your property or to sell it to us, no, so we can develop it as a source. Okay. Kanang natay kanang caller ganina gi-flash ba nga nangutana kung in terms of kanang finding new water source sa laing lugar, like what if dili ba ta makapangitag what if sa Bohol, ma'am? Like kanang can we get pwede ba ta makuha mga water source sa laing lugar para ng Bohol? Nindot kay gyud na nga question. Thank you for that question. Actually, ang reality sa Metro Cebu karon, ang when I say Metro Cebu, we are serving until Compostela and then Talisay. So ang tinud-an na yun sa MCWD, nagkuha na to og water karon outside Compostela. So ang usa na to ka source, usa na to ka pinakadako nga source is already Carmen, no?
And we are in talks now with Danao City. So naa sa tay supply contract with Danao City. So pasabot gawas na siya sa Metro Cebu nakakita og tubig. Bohol has always been an option. So intern pa ko sa Mascom, intern pa ko. Muna na akong gisigihag cover nga balita kanang tubig sa Bohol niya. It's always kanang naam ko na siya political o social issues, but why not, no? We are madod palagi sa among GM, general manager namo nga. Since nilingkod siya sa MCWD in 2017, we probably entertained already 100 proposals, no? From different types of technology, sources, different countries, different companies. Ang problema is, doon na ba ni submit og proposal, actual proposal on paper, and kanang naipresyo, wala pa. So, anyone who can submit a proposal, we are open to all proposals, good. Okay, salamat Sir Chris Gabrielio sa imong pangutana. So sa dili pa ta magpadayon dawaton sa nato ang live report gikan sa mga sakop sa USC Broadcasters Club. Hello? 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 Ngayong gabi eh. Ayong gabi, mga Persa. Ngayong gabi, mga Persa. Anya, kita karon diri dalan sa Fidel Rosario Street. O kauban nako ang usa ka mamaligya ay unsay pangalan nato din? Nova Bell Magallanes. Pila nagaga tuig diri na maligya sa Fidel Rosario Street eh. Mga 10 years na kapin. Mao na gini mo pamaligya kani mga prutas. Oo, sukit pa sa una. So, kanang aware ba kani ato El Nino? Oo, oy. Ang El Nino usa ka katalagman nga mo resulta sa sobrang kainit sa panahon. So na lang ko'y gamay nga pangutana ni Muti, kanang unang pangutana nako nimo, unsa ang mga kahimtang o inyong mga nasinati o nagian ng tungod aning El Nino? Kuan, siyempre alimuot, unya among tubig sa dito, hinay nagagagas. Unya kanara sa dinuon. Nya, giun sa ninyo pag lingkawas ana nga mga problema te, nga tungod ana inyong nagian sa tungod aning El Nino nga inyong nasinati karon. Siyempre number 1, man gid nga ako nakuha lang sa tubig ra. O kuan, kanang pundo mig tubig. Di sala malit mig mga drum dagko kayo. Nya kuan, og walay mo gamit sa tubig, mao to mapuduhan gid namo. Ayan, salamat Alang sa bulawanong tunog kauban si Aaron Bruce Clarin, ini si Emmanuel Suarez sa USC Broadcasters Club. Dagan salamat Aaron og Iman sa inyohang person in the street report. So usa to siya maninindag kanang prutas, no, Maria? Yes, so nadunggan na to from her no nga bisag sila is nag-andam na sila mga drum, nagsugod na sila pondo og tubig kay sila these vendors naka-experience na sila sa El Nino. Init na daw. Og sa mag-acknowledge po tag mga nag-view karon sa ato ang programa. So, mayong gabi ni Nicole Gerard Tizon, ni Margaret Millares, ni Hannah Yana, ni Jatchels, mga kapwa man din mga communication student nato. Ni Abayon, Jeremy Pabotoy, og special shout out po ni Colleen Panganiban og siyang lola nga naminaw karon, og sa advance happy birthday sa akong igsuon nga mo 18 this April 18. Well, ay 19 dahil April 19 wala pa ko kapangitag gift. So, ikaw, Maria, kasi may gusto i-shout out karang gabi Wala nga po ang mga naminaw na ito. Paminaw na itong USC Broadcasters Club sa akong parents if naminaw sila. Ikaw, JR. Okay. I want to give a shout out lang to my dad turning 60. He actually turned 60 yesterday. So, Happy birthday. Salamat. Daghang salamat and yes. Ikaw, ma'am. Shout out to all our customers nga nag-store og water, nisabot lang jud sa situation. We really need all the kanang cooperation right now sa among customers, especially sa katong areas where we are delivering water through trucks. We know nga it's very inconvenient na ngayo jud mi og kanang dispensa, but as your barangay leaders have told us
we just need to understand the situation ya kanang magtinabangay lang yun at this very difficult times, no. So, murag, this is a shared challenge, no, to all of us para sa atong mga, because we all Kita we ang all putanan, use mapektuhan water, ninyo. yes. So, ma'am, last words of advice para sa atong mga tigpaminaw, how to conserve water, unsa para makasave sa sila for the El Nino. Yes, kuan lang yun ang murag ang concept man gud nato is we only save or we only conserve during this summer months or kung na El Nino. So as what we have been sharing in our kanang community outreach to even kids as young as kanang daycare center kids, whatever water we save now will be used by the future generation. So whatever water we conserve now, dili na siya pasabot nga akong i-conserve karon kay para di ko kabayad or wala ko nag-usik-usik now. That's actually water for our future generation. So water is kanang unlimited in a way because makita nato siya everywhere, but it is a finite source. So mahurot gyud ni siya, no, and it will turn into wastewater if dili ta mo recycle or dili ta mo conserve. Salamat, Miss Cara, sa imong kanang final advice sa atong mga tigpaminaw karon. So nadunggan nato si Ma'am Charmaine Cara sa mga ka-Ferza may tungod sa issue nato sa El Nino, sa huwaw, mga maagi aron ang mga rason kung ngano magkonserba tag tubig. Ug dinhi na nato tapuso ng atong episode karong semana. Hinaut unta nga daghan mog nakatunan sa discussion nato karon og nakapatabang kini sa mga pagsabot sa epekto sa El Nino ug unsa ang atong mabuhat batok ani. So kauban ninyo karong gabi si Rhea kaya siya si Bal ug akong partner nga si Maria Consuelo Pasilan. kauban si Janmar Jr. Aguha. So daghang salamat sa atong General Manager Father Roberto M. Ibisa SVD, Assistant General Manager Father Felmar C. Fiel SVD, Technical Director Alfredo Lape, Assistant Technical Director Julius Caputulan, News Director Manolito Lagido, Senior Reporter Rowena Capistrano. Akong balikon daghang salamat ug maayong gabi.